Nakalas ang 37 anyos nga motorista nga midasmag sa nagunong nga truck di karga sa National Highway sa Barangay Tungaan, lungsod sa Minglanilla. Sa pakisusi sa kapulisan, nasuta nga parehong paingon sa south ang truck ug ang motorista. Naguna ang truck ug mihunong kay stop signal ang traffic light. Apan kalit lang ni Paka ang likod nga bahin sa truck ug sa ilang pagsusi, nagkadugo na ang nahagba nga motorista nga taga City of Naga. Dali kining gida sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Matud sa hepe sa Minglanilla Police, nakigsettle ra ang kabanay sa motorista ngadto sa kompanya sa truck. Ang hinumduman nga dili ra kita ang gagamit sa dalan, so we have to be very mindful of those using the same national highway. Ano na siya, like lagpad, mingaw, kay dito utang lagi nakalusot-lusot pa kay mingaw na ang dalan. We have to be sober, no, and naata sa mayong kondisyon sa panglawas sa pag-drive.